Gipamulta og 30,000 pesos si Outgoing Cebu Governor Gwen Garcia sa Office of The Ombudsman tungod sa wala niini pagtuman sa preventive suspension batok kaniya. Ang detalye sa report ni Femri Dumabo. Sa 9-page order nga gipirmahan ni Ombudsman Samuel Martires, iyang gipasabot nga guilty ang gobernadora og indirect contempt human wala mopatoo sa 6-month preventive suspension nga kamandoan sa anti-graft office niadtong April 23. Matod sa anti-graft office, nadawat sa gobernadora ang kamandoan niadtong April 29. Dugang ni Ombudsman Martires nga ang wala pagtuman ni Gwen Garcia sa preventive suspension order nagpakita sa pagsupak niya sa usa ka kamanduang legal. Ang preventive suspension nagikan sa matod pa paghatag sa gobernador og special permit sa usa ka construction firm nga walay ECC. Base sa order sa anti-graft office, ang pagpahamtang sa indirect contempt batok kang Gwen Garcia dili lang para barugan ang authority sa opisina. Magsilbi usab kini nga pasidaan sa ubang government officials nga dili motuman sa order gikan sa ombudsman. Samtang gikumpirmar ni Gwen Garcia nga nadawat niya ang kamanduan sa anti-graft office og musumiter sila og motion for reconsideration. Apan iyang gibarugan nga nadawat sa ombudsman ang 60-day temporary restraining order o TRO nga giluwatan sa Court of Appeals batok sa pag-implementar sa preventive suspension order. I am perplexed on the inordinate interest of Ombudsman Martires on this case. In his previous order, questioning whether why I should not be cited for indirect contempt, we had already replied that the Court of Appeals has already issued a temporary restraining order on his preventive suspension order. Midugang si Governor Garcia nga sa pagpahamtang kaniya sa indirect contempt, nagpasabot nga wala niini respetare ang TRO nga gi-issue sa Court of Appeals. I still believe that in the end, we are a nation and we are a province of laws, not of men. O bariklans gabutin, Femri Dumabok, Balitang Bisdak.